Hi mga langga. Welcome sa akong channel. Karon di ay alauna na sa udto. May udto kanatong tanan umay hapon sa ubang dapit. Anyway, karon kiting paniudto man maghimo ko og salata. This vegetable salad. Duha ka klase akong himuon mga langga kay ang akong babae gusto siya o shamender nga iyang isuon dili mo kaon og shamender, so maghimo kog salad nga walay shamender. Jarjir. Sa Pilipinas lain ang jarjir ha, but pasabot. Pero diri, jarjir makaon. Dahon siya. Muna gusto sa akong mga babae. Salad, ginger of shamender, o pomegranate. Roman sa Arabic, Roman tawag nila ano. Maon siya. Pomegranate, bawa di ko sure sa ngalan sa diri Roman. Then cucumber, red radish, lettuce, tomato. Pero kani siyang duha, kani siyang tulo, lainon ako ni siya mga langga kay may gusto sa akong mga babae. Jarjir. Gato. Ako kay balaban sa English name man eh. Basta jarjir tawag diri. Na siya. Dahon. Jarjir. Ano siyang i-cut small pieces. Biya maot lang jarjir ron nga lang ba kay maganda o dili gwapa lang jarjir, dili gwapa. Pero fresh siya lang yung kuhaan. Mara siya bunog. Paborito ning jarjir ni Inday Kam-Kam. Paboritong kanon ni Inday Kam-Kam. Slice mo siya slice mo malaman. Salata, vegetable salad,
Kani siya guys, Shaminder. Ano siya? Good for pagkaon ni siya o nakalisakit na kuan. Good for the cancer pasyente. Saan pa pronounce sa pasyente? Oh my God. Wala. Tayan nag-utok. Nakalimot ko sa English. Isa. Tapos mo ni kanunog mga cancer. Red heart. Awan sa bayangan na rin. Nakalimot ko eh. I-grate siya mga langga. Like this. Tangan na to ani. Palm grenade. Ano siya? Bana kay na ako nga mo babae, bangga. Ako kay tingog. Yung kastorya bata. Samod na ko ang alaga. Ako kay tingog. Done, finish. Natog sama palm grenade powder. Kani siya oh, powder. So syrup ni siya ani. Kani siya gihimo syrup. Nakat. Sipi. Grenadine molasses. Gamay ra kay aslong. Aslong ni siya nga tamis malangga. Gamay ra to butang. And then olive oil. Lemon. Half lang siya lang gahap. Finish. Unya na nato na siya i-mix pag makaon na sila.
Ini na i-mix yung mga ano. And then, next, pagkakuti kayo. Mga arti kayo. Kanina pa akong hinuon lang gaon. Lettuce na salad. Hello, tanan. Kumusta? Kumusta ang COVID diha? Dapita. Diri, napa may COVID, pero di na sila mahadlok ko COVID. Di na sila mahadlok ko COVID. Kasi naglaglaan. Abisan din sa una nga. Kita kayo ko COVID. Hindi mo lang laag. Naman akong luto sa panyod to. Kanina kuwang. Anyway, naano ko sa Abu Dhabi ron kay ang akong mga amo. Pulis akong duha ka amo. Hindi rin assign sa Abu Dhabi. Ako amo laki, city police. Ako amo bae, airport police. Cucumber. Slice na po may kanawa lang cucumber. Baby bata ilang cucumber dito. Slice na po may hindi takitin pa yung ito na wala na ba sila man nagbako, wala sila duty. Di may mo mga unoy sa lata. Sumbay silang kinabuhin sa lata. Hello. Laban mga inahan. Gabi day magchikata. Gabi day ay gawin sa kong amo ba. Tungod na po siyang anak. Gignan ako. Kamatis. Tomato. Maldita daw kuno ko. Ingon siya. Intikal. Maldita daw kuno ko. Nya, wala pa din siya oh. Tanan ko no kadama ko no made ba made. Butan ko no primero pa po nagabot ko no og 2 years. Sobra na biya ko tulong tuig na biya ko. Mazin na daw bot pa sa katong mazin dili na ano.
dili na butang. Katunga ra may butang langga. Kita ka na kayo. Red radish. Hina na ko siya. Hina ko. Maldita maliko. Kuha maglaing maid. Nadagan sa agency. Hina po na. Ako po, hina po na ko. Dili mo kakuha kay mahal. Wala na gid pero mahit na kayo ron. Mahit na kayo domestic ron DH. Maglisod na sa pangitag DH na Pinay. Kasagara ito mo Utopia. Talagsa na Pinay. Samot na rin kay diri sa UAE. Dili na kayo stricto. Mga tourist din po. Almost done. Butangan na to ani. Pampalami man sa lata gud kay mura siya og an ba. Tamis nga aslom. Inano ni siya pag kuan pagkat para dili. Di ka malagsikan sa duga. Kung malagsik malata ni yung buto yung seeds ba. Malagsikan kay nano yun lang daw. Nanira sekreto mga langga. Yung saan pagbuak aning pangrinig suri. Cut here. Cut here. Cut. Hinay-hinayon na itong buak. Ikaw di ka kay balo. Maglagsik. Ay mong sanina. Mamansahan. Look at. Dari dag ko kayo no. Sa Pinas, may kaayo. Ayara ka kapalit o kuan na. Tawag ana. New Year. Maot man siya. Na may brown. May brown. May itom-itom. Maot. Nakuan siya na bumuog ni siya. Look at the pomegranate. Granada sa tua. Tawag na to granada. Maot siya lang ba? Mga maot siya. Finish. Kalas. Finish. Ganitong asin. Sama. Granite powder. Olive oil. Molasses. Last lemon. Unya na i-mix. Unya na i-mix. Mana? Finish. Finish na siya. Finish.